Okay, so guys, mga Kurimaw diha. So sa kitang wala pa ka-subscribe diha sa ilang channel, Kurimaw Mix Vlog. So karon guys, atong ipakita karon ang talento ni Totong Tugsok. So, okay, are pre, siyang awit guys, Anak. Paduli kami pre. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ang magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. Grabe ay, naway, barakat na. At ang nanay at tatay mo, di malaman ng gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi nagboboyat ang iyong inang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y laging malaya, eh di sila payag walang manggagawa. Ay, grabe yan. Naglibog ba? Okay guys, so ato sa ring interviewon gamay si Totong Tugsok. Naglibog ko siyang kanta kung ang title ba ni Anak or O ba? Sa may title na ni pre? Ang title na O sa anak. So wala sa anak. Kanta pre katong kanta ni Eddie Prina ba katong Memories of Our Dreams kanana ba kana? Sus! Kana mo na pinaka-paborito nako pero ikaw na haro makibaw ba? English lang ni pre. English ana ba? Sus! Dahil ang angay na mo pasabto na gamay ka English ang katong mga Amerikano. Okay, gikan ko sa Amerika. Oh, gikan ka sa Amerika. Ang mayo ay moon. Kay kining ako Pinoy man ko. Bisaya ni mo. Mga ang kanang Pinoy, ang Bisaya na bisdang, lapad ug ilong. Memories of Our Dreams. Tara pre. Hold me close before you say goodbye. Wow! I will miss you, without you I will die. Wow! I want to please come back to me, my dear. Bring back the memories of our dreams. Just ang nakasabot atong mga Pinoy, Dili, ang parpareha ra gyud og ilong sad nako. Nga murag. Nya unsa may pamagya na ron nga? English man. Na ko'y kandala. Pre, Bisaya. Bisayaon ko na. Gratis good. Oh, sus. Wa pa ka kadungog sa Bisaya na. Ay, Wala ko kanu Bisaya na. ako mismo ang nagbuhat anang kanta ha. Galing mo, Sige idol. na try ko na to be. Sila magkahoy. Sige lang magkahoy. Mao na intro. Napasahi pagay ko ayo sig Sige. Larga. Nagsig pangatawa tong audience. Okay guys, mo na membro sa Kurimaw ha nya kanang nagkupot sa kamera ron si Boss Victor for mga Kurimaw gyapon nang Ay na sa kalimot sa channel na mo ha. Tutong Tugsok TV, Jingles TV. Sa tanan akong mga subscribers niya at abangan nato Kurimaw Mix Vlog. Okay. Kurimaw gyapon ni guys. Kami na mo sa mga awit Bisaya, sa iyang English. Oh. Mauna ni. Memories of Our Dreams, Bisaya version. Memories of Ablems. Okay. Di ko buot nga mamantik ako. Hoy! Kay maglisod man taon ko sa pagko. Patay na! Maayo pang inyong sulupon panting husloto. Ano man? Kay dalirang ko palotson. Patay! Pili mag-ako Bisaya version na ni mo, pre. Sa kita ka biyon sa nagpapagdila Pare, ka na. naasa ko yung kanta pre, mayo ka, naasa ko yung kanta pre nga kanang Master, so na yato kanang ka, pinana master. ba? Kanang pinana ba? Ano ba? Audience ka, master.
Ako'y sa'yo, ikaw ay aking. Ano ba? Ay, sis! Kanarong gitawag mo sa una. Oo, sa panig. Ano, baka nang. Sa ilalim ng puting ilang. Ay, lagi! Binatanon? Oh. Ay, paggrabe, is binanay simple ra kayo na sa Grabe. Grabe. It's very nice. It's very nice, simple. Grabe, English ha. Mix sobrak, lopig sila. Grabe ya. Try na to. Try. Kamao di ka kanta na. Ay, sir, grabe. Maunay pinakababorito nung saktiyan pa ko sa kong inahan. Ako na siyang nadunggan. Ako na paggawas na kong gipraktis ako na daan. Dito pa ko sa Sudgentian. Grabe, ano? Buwan. Oh, Buwan. Anong buwan? Mao day nga Mao man nga. Mao day nang tan-aw ko ning murag wa ka abtig buwan. Ang alang, hindi dali mo ko gawas tungod na ng kanta ka. Tan-aw na ko murag pito pa ka kabuhan siguro. Okay guys, buwan nya. Unsa ni? Bisay version gyapon nimo. Ang chorus. Bisin pag unsaon ako kanta, bisayaon gyapon ako nang Bisaya. imo. Ako intro. Oh, ay kayo. Ako'y sa'yo, ikaw ay aking. Ganda mo sa paningin. Grabe. Sayaw ng audience. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Chorus! Sa ilalim ng puting banting. Uy! May pikas na buwan. Okay, so Kurimaw, so sample pa lang to ha. So daghang salamat sa iyong pagtanaw diha. Ay mo kalimot guys, Kurimaw Mix Vlog. Padayon na itong suportaran mga guys. balambangan no diha. Ito siya, mao gito siya among sample para nga matabangan sa ninyo ang channel Kurimaw Mix Vlog. Okay. Mao ni sila guys ang God Tres Buhakhak. Okay, pakita ang Kurimaw Mix Vlog po raw. Okay. Kaya karon wala niyo makita si Ali kay naghatod pa to siya sa iyahang pinakamamahal nga brother. Igsoon sa iyahang live after sight. Kami nga po mga Kurimaw guys, try. Sitting option kayo. Hi, say hi. Hi. Ayo. Number 4 man zero. Mas. Ingon na. Wow, masi, aron makita ka gwapo ba? Sa may naong ani bungi.